and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Wa makikita si Michael kang Emily apan hilom kini naniid lang sa dalaga. Diyang nakita niya si Rafi napunan ang iyang kasuko dito usab sa panimay ni Ido ingon ini ang nahitabo. Wala naman manaw si Sir Ido nang. Nakatulog man tingali. Dili sad ko mamukaw niya ka masuko man. Balik na lamang unya nang. Dili, day. Paaboton ko siya nga muatubang nako. Sa giingon ko na, way siguro og makabalik pa ko dinhi. Kinahanglan nga ikasulti ko siya. Una ko mutaliwan ning kalibutan. Si Alan? Kalalo ang bayag sinultihan ni mo manang ay. Kanang mo taliwan, mubuya na, mo na pasabot na. O, sa giingon ko na, masakiton ko. O kundili patungod sa akong gisaad sa akong apo, nga pakikitaan ko si Eduardo. Dili gid unta ko maabot dinhi. Tayo baya ang amo, day. Taga Mindanao man ko. Bukid sa Mindanao. Ay, mao ba? Og mi ani ka lang gyud, ne? Ingon ni Ana, kaimportante ang akong tuyo sa imong agawon. Nga mausay agawon ni adto sa akong apo. Na, mo ba di man nang? Nanarbaho sa din niya, gimo ka pa. Dugay na. Batanon pa kaayo siya. 16 anyos pa. Ano no? Kabata pa di ay? Oh. Si Alan man ka? Mihilak ka man manang. Nahidumdum lang ko sa aking mga panghitabo. Niluoy ko sa akong apo. Pero wa ko'y mahimo. Gawas sa pagtuman sa iyang gustong mahitabo. Hala, oy. Misa mo tagaykag na kung mati ni mo manang. Na, istoryahin na lang ko manang. Hain man karugi mo apo nga nakatrabaho din na. Patay na siya. Oh, di ay. Ay, nihuot man ang akong tugaday. Papaim na ko. Si Alan. Sige, sige. Magkakuha kong tubig manang. Nakatug maday ko. Ayun. May naghuwat maday na ako. Nalimot ko na. Nakatug ko. Kinsa ka ng tiguang nga babae. Ako man kuno'y tuyo niya. Og dili maday kuno kinikanan sa usa sa akong mga trabahador. Susihon ko na. Salamat, day. Miluag na akong pamati sa akong dughan. Imyat? Ay, may bago na si Sir manang. Si Rida! Nakatugo. Nalimot ko nga may nagpaabot maday na ako. Maayong hapon, Sir Eduardo. Mayong hapon. Pasak siya imyat ug kutawi kog kape ug pangutan siya og unsay iyang gusto. Ayaw na, Sir. Wa man ko gutuma. Salamat. Pasak siya imyat. Sir! Ay, manang, dala. Medyo may gitas na baghagdanan. Makahimo ka. Makahimo. Maya. Dali, sanada. Kutawan ko pagkape si Sir Rida, ma'am. Manang.
dako sa iyang Pinoy-anan. Ingon kadako hapit sa munisipyo dito sa bukid namo sa Mindanao. Okay ka naman, Nay? Palingkura siya, Imya. Sir. Darag kape ni mo, sir. Ay, manang. Dali, dire. Pahimutang, dire. Salamat. Daliti siya siyang gusto, Imyat. Buhati og sandwich. Butangi og palaman. Busog ko, sir. Ay, sige lang na siya balibad, sir. Ay, giagda ko na ganina. Balibad yapan. Daliti lang yun, Imyat. Sir. Kek lamang. Unya na adjust. Aron ganan. May tuo ko nga importante yun ang tuyo mo nako manang. Kaya gipaabot magid ko nimo. Sir, hinaot nga dili ka makugang ning kamatuoran nga isulti ko karon. Ha? Oh. Nihilak ka man, manang. Dara manang. Timplado ng Diyos ni ma. Ang dara, Ay, magahilak na sa ning tigula. Biyayo na mi, Imya. Oo, sir. Sampit lamang unyog may sugo ka, sir. Sige. Okay. Karon. Isulti ang tuyo mo, manang. Maminaw ko. Unsa ka na, ha? Sulti. Naunsa ba ko? Gikulbaan man. Stella, may kibate ka ba? Naunsa ka man? Kanina na ko nagkamatikod ni mo nga wa ka mahimutang. Bitaw tiha. Ambot ko nga no, gikulbaan ko. Kusog ang butok-butok sa akong dughan. Mahibong ka pa nga hingapi man ka. Ay, hingapi lagi tiha. Pero karon lang ko maingon ini. Ay, si Michael Rapatiya, namatikdan ako ron siyang lihok nga murang may kausapan. Lahi sa akong nakita niya sa unang mga adlaw. Nga gikontrahan ko pa siya kaniadto. Bisan og nasuko ko niya, singkahan ko siya. Labi na og mahubog ko. Pero wa gyud siya mutukol atong higayuna. Ug karon may kausaban na gyud sa akong nakita niya. Tungod kay mulakaw lang nga dili pahibaw nato, labi na nimo. Og di pa gid mo kaon, mao ba? Usa na tiya. Ug makita ko siya nga maghinuktok. Siya na usab karon ang may kausaban tiya. Tiya, susiha ko no biog ngano. Suod man gyud kaniya kaysa nako nga iyang inahan. Bitaw, oy, nakamatikod sad ko. Sige lang kay makigsulti ko. O kanang kulba nimo, inom og daghang tubig kay mawa na. Tungod tingali sa kadaghang mga katabang dibo, maungawa ka mahinumdum kang Mercedes. Ha? Mercedes Luna, akong apo. Oh. Og nanarbaho din hinibo, sud lang sa pila ka buwan. Wa ko mahinumdum, manang. Wa sa ko mag-ihap og pila na silang mga helper din sa bahay. Og kinsa ila mga ngan. Ngano man di ay? Diretso ako no kog sulti, manang. Si Mercedes nga akong apo, mitugaan namo nga giamong-amongan mo siya, sir. Uunsa? Binuang ka na. Dili di binuang, sir. Kamatuoran ang tanan kong gisulti karon. Og ang imong gibuhat niya nagbunga, sir. Manang, ayaw po ni ang akong problema karon. Ni ako sa kahasol. Mahimo ha? Lakaw na lang. Wa ko makaila sa imong apo. Giamong-amongan mo siya usa lang kahikayon. Og nagbunga ang gibuhat mo. Ug wa na siya, patay na. Masakit tunog kasing-kasing.
Pero una siyang namatay. Gihangyo ko niya. Gitugunan ko niya nga ihatag ko nimo ang inyong anak. Kay wa ko'y ikasarang pagpadako sa maong bata, sir. Unsa? Mauna, sir. Ug human na mo siya ipahimutang sa katapusan niyang pahuwayan. Gidaha ko dinhi ang bata. Pila pa lang kabuwan ang bata. Gibilin ko dito sa gawas, sa may gate. Pero una ko mubiha. Gisiguro ko nga kuhaon siya. Tuod man, katabang sa tingali tumikuha sa bata. Oh, unsa? Ug dihang nakita ko ganina ang giingon ni Imyan nga bugtong mong anak. Mibuka lang akong dugo, sir. Nagtimailhan nga ang maong bata. Mao siya. Oh, si Rafi? Gibati ko nga siya ang inyong anak sa akong apo, sir. Ug may ilhanan ang bata sa iyang likod. Ubos sa iyang abaka, puwa nga lihi. Tuwa na siya, sir. Sige, Imyan. Sir? Sir? Huh? Naunsa man to si Sarida? Mura wala sa ihagaw galingan. Dugay man tong gaistorya sila ato tigulang babae. O ang iya di ako nung apo. Nakatrabaho sa dinhi ni Sir Ida. Uy! Saan ka ron? Ay! Gikan sa kwarto ni Sir Ida. Hala! Nga naman to! Susiyaw na ako! Sir! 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 Ito mura maghagba na to! Habi na tumandi ay! Sir! Sir Ida! Akinaka! Giataki si Sir! Sir! Uwa sa dito sa ilang classroom. Mamatay na ko. Kanihara ko nang nilakaw. Masabot kaayo nga nagtikay siya na ako. Nasukukin siya na ako. Dili sa may mga paabutan ko siya. Hapon na. Suwayan ko siya tuwag. Or text ko niya. Pauli na lang ko. Kaya no discounter eh. Uli na ko. Gintal yung ganin mag-inom ka. Saan naman ta kong daddy? Ay. Hello? Hello, Udang! Si Daddy ni mong yatake! Pauli na dyan kape! Wala makatabang na ako, dere! Dali na dyan! Wala ko mahibang siya lang ako buhato niya! No, just that? Huh? Nalupog diri siya kwarto! Yatake! Pauli na yun! Dili ko makahimog dala niya sa ospital! Pauli! Kim, kuyugi ko. Kiatakis daddy. Tabangi ko, Kim. Sila tingin sa sakyanan ni Rafi. Gusto kong mawa ka sa kong daan, Rafi. Gusto kong mamatay ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!